Guys, namimilis dagat. Maligo. Dagat guys. Ihikot ba? Mga nimis sa dagat. Kaya maligo. Nah, guys. Nimis sa dagat, guys. Selamat guys, melayat nih guys. Taob. Melayat nih guys. Kira. Kira. Basa gini. Basa gini ay. Kasi hikot lagi na dong. Taob man. Dili ko bida ko kaldero kay manginhas unta ko. So pag panginhas nga taob man kay sanan. Oh, no. Say, apa melayat nih? Ayo lagi. Ikaw, lamay dito. Mulayat kay so. Pilang iro. Itu kan. Ikot na diyo. Duwi ka ay. Ayo, pakan ka. Amang ikot lang na dodor. Dara na siya. Nagkahadlok. Ya guys. Ayo guys. Emang ang kitiyo man. Nagda ko kaliro kay minhas unta ko. Ay. Ligo na dia daro. Kasih. Ayo guys, melayat guys. Ayo guys. Kuy mo sa nilas kananod. Kay kananod. Dili tungtong mo dia tungtong. Terus papa. Nagdadaan ako ka ng kaldero o kutsara ba kay manginhas unta ko. So magpanginhas nga terpilin tao ba. Sakay sa bangka dar. Sakay sa bangka. Ligo ka kasi. Ligo ka. Hmm? Dar. Tawag ka papa, Dar. Lalu man dia, di siya pwede dia kay lalom. Laut mah, laut. Enggak.
kuan kinason? Kasi. Kita lang kinason kasi. Hugaw kayo na. Hugaw ba? Uli na ta. Uli tayo. Wala kinason kayo. Taob.